nag-iskandalo ka di naman! Ha? Siling ko nga nag-iskandalo ka di! Si Albert! Ang bala ko sa wala na! Ari siya di! Pasog na! Ay! Matrespassing kayo mamaya! Kay Albert ba ako humingi? Humingi! Ay! Dili si Albert! Albert! Ga! Nakakari ka dali! Paano ka nakasunod? Ha? Ga! Patawaran ko ga! Patawaran ko! Patawaran ko! Iiwan ko! Puli na tayo! Ga! Kung ang matuod. Ang matuod ga. Patawaran ko. Ang matuod. Agi ko. Ano? Dear Papa G. John! Sabi ko na yung tiyo. Magwa ka diba? Albert! Albert! Baka ka nila! Pagiging ka mag-right! Patawag ko ikaw sa pulis! Kat! Patawagan! You, this one. Sorry. Mana ba sigitan ka? Ay wala, nagtulog ko tod. Sorry gitod. Nagtulog ko tod. Sorry. Mamba ako dahil Ha? ano ginaman ako. Mambar ko nga. Nga ayaw nag-iskandalo ka di gani. Okay. Mambar ka lang ari diri si Albert tapos itiklod mo lang. Tapos ma'am, lagson ta ka. Kita mo to dahil yung bayo. Sige direct! Okay. Action. Ma'am, ngayon nag Okay. Isa na ka, Albert. Action. Imo da yan, no? tuod. Patawaran ko ga. Ang kita pang tuipon ko ba? Hindi ba ka